Bintot bintoto no. Bintot bintot asa kung maagi no. Dire gaw. Ayaw di pwede ni kay. Musta gaw? Bye. Tagpila kay ni? Ayan, Tagpila kay ni? Ganaw gaw. Mga kabaro no. Mga kabaro no. Nalagos pantukan mga kabaro no. Alas 5:40. Nagpuntukan mga kabaro no. Mga pisa ko mga kabaro kay grabe, sulit kayo, itugnaw kayo. Oh. Kabaro. Kini pantukan, part ni siya sa Davao de Oro mga kabaro no. Ang inyong kabaro na invite manog hikuhag ninong no. Ninong sa bunyag. Sa akong gagaw ra po mga kabaro no kasi Randy. Sikan kasi na mga kabaro. Ano nga kumpare namin ni Agaw Randy. Ug sa karon napisa ko mga kabaro no, may pating tugnawa. Alas City mo daw ang bunyag dito, Alas City sa buntag. Tabot pa siguro ko. Exempted man kay Yag Davao. Ang ngala ko sa motor, kurag kusog-kusog na gid siya mukhaon og gas no kay puga mangguggo. Important na ko gabi sa Davao ni siya. Karon pag-abot sa punto pantukan, nabingla na pug 2 bars no. Nya mga kabaro no, mag-update lang ko mga kabaro no. Barangay Mahayahay. Mangutana tawa kabaro no. Kuya, pwede mo utana kuya? Asa ang Barangay Mahayahay? Ha? Bro, Mahayahay daw. Dito ra dapat sunahan. Salamat ya ha. Mga kabaro no. Dili na ako ipunto ni nga vlog no. Kasi magatug naga. Kuya, mayong buntag, Barangay Mahayahay asa? Lahan gid kayo. Layo pa kayo. Oh, layo Siguro pa kayo. langka man eh. Oh, Kabadyangan. Badyangan, Bugak, Tagumpo, Padongga, pag-abot Tagumpo crossing Pumayahay. Pero nay nakabutang Mahayahay. Ah, Ya, salamat kay Haya. Mga kabaro, no, layo-layo pag inay gamay. Patay akong oras. Alas 7 ang bunyag, kaya ang oras. Alas 6:36 mga kabaro, no. Langka pa niya ang tumban. Kabadyangan, Bugak, Tagumpo, Mahayahay, layo-layo pag ito mga kabaro. Karon ang may labo. Og, let's go! Mga kabaro, na ko sa Mahayahay Road mga kabaro, no. Og sa karon, asa ka dapat nila agoran di? Utana to no. Pwede mo utana Brad? Asa ilaran di diri Duitis? Street lang daya. Pagtungtong simento, street lang dito niya. Nay mga tindahan, nagatbang na tindahan. Tana dia. Sige, salamat ha. Daghang salamat ha. Mga kabaro, no, Brad. Doon na sa mga turan niya atong oras. Alas 6:44 niya kaya punya alas 7 man. Apas kayo.
Murag jagot ta. Oy, baka. Mo nito pa nagpamalo mga kabaro nga na jugos probinsya no. Ang baka naasa tunga sa dalan. O siguro na si Tio Dijo diri karon. Tio Dijo. Uy, mao na ni akong ginaingon. Sa ni. Asa ka no? Pak. Bintot no. Bintot asa kung maagi no. Dagta mo ta na. Ay, daw sa pick-up. Hi te, pwede mangutana. Ilaran di duitis asa. Ah sige. Sige te ha, daghang salamat. Nay simento na sunahan no. Wala. Wala simento? Diri ana ah. Wa ka kabalo. Daghang salamat yapon sa makaduha. Oy. Patay. Sa ganito ni kuya. Nay simento sa unahan, og nay simento. Kini siguro. Straight simento kini. Ya, pwede mo utana ya. Asa ilaran di? Duitis. Kanaw kana na kinural. Ay lahana. Oo, na kintahan. Ah sige dagat. Ah sige dagat salamat ha. Dagat ay hamat ibuntag. Mga kabaro no, maray kinural. Sige itong nagkinural. Nagkinural diri. Murag kini kina nag-aso. Amaon ni. Kina nag-aso. Oy bunyag. Happy bunyag. Siguro way tao diri ah. Diri man miya ito ng asal. Lagi. Mo ni. Tayo na ta. Ayo. Hello. Uy. Hi. Arande. Mga kabaro, nabot ako mga kabaro no. Sila? Sila? Arbita. Mga kabaro no, si agaw na ako no, si Anami. Tiyo! Take the L. Taan ko palagi tiyo, naa juga tiyo bagi isulti gina ko sa vlog ba, naa ginistiyo ba? Isang aktura yun na. Bunyagod. Matay kumpare namin ni agawan ni tiyo. Ha? Kumpare namin. Parigaw. Parigaw. Parigaw mo ro. Ay, dapat ilang simbahan na sa simbahan? Parigaw. Oo, pero pa nagsugod. Unsa day oras ang bunyag dito? Utso mo dong. Utso na no. Abtik gyud kay ko ba ang oras na ko. Tama gyud oras sa Quezon City na nako. Mga kabaro no, mag-update lang mi mga kabaro mo ni mga kabaro. Oh. Size ba? Alas 6 Quezon City pa? Uy, please. Iyon oh. Kisa nga anak tiyo? Anami? Kinagawa ka rin di. Uy! Kamagwangan na ining Randy di ay! Uy, daganas kan unti oy. Mga kabaro no, mag-update lang yung mga kabaro no. Marag na dari akong parigaw no. Parigaw! Parigaw! Hata niya akong parigaw. Ayaw, di pwede ni kay. Musta ka? Kura? Ha, gumir. Ay, may puntag. Si Mads day, wala mo gi sabay? Wala ni sabay, duty siya gaw. Duty siya. Dito gamay na. Ating lamian, managaw. Uy, hapit naman na. Mayong buntag ya. Ay, buntag. Mga kabaro, ano? Ako mga kumari o kumpare, no? Uy! Ayaw pag ano ba? Kumari, kumpare. Ina si Pitit, kinita mo to sa kuha. Basta kuhan. Mga kumari na mga kabaro, no? Mga silingan na mo sa mong barangay. Pre! Ay, bakit mautap? Ay, gulo-ulo niya. Uy, sir! Tapos nagkuhan na mga bata ro, no? Sa una pag... Sa una ba? Gikan ako rin kukornon, wala pa niya eh. Kabats rin ko sila kinkin. Mga kabaro, no? Bago na ko mga kumari, mga kabaro. Si Pitpit, si Pari Pitpit, si Mari Iping, o si Parigaw. Agaw din siya, mga kabaro, ano? Ano yung mga agaw na ko, mga kabaro.
og karon padulong na yung bunyag mga kabaro no. Mga kabaro no, mga igagaw na ko nga parigaw. Sige, parigaw. Si parigaw. Mga kabaro no, sikan kasi na ko ni sila sa duitis mga kabaro no. Karon ginbahit ko ani mga kabaro no, gihimo jud ikaduhang amahan sa iyang anak. Parigaw, kanusta man imo ha? Pohon-pohon. Ha? Pohon. Puhon pa. Pari-pari na tani. Pari-pari na ta. Mga kabaro no, update lang yung mga kabaro no. Mga kabaro, manang bunyag mga kabaro no. Sa karon, padulong na Miss Pakals no. Pre, parigaw. Ayos. Si parigaw, magagaw na mga kabaro. O si Kumare silingan mga kabaro no. Nya sa karon, murag sa pakal sa gini paingon ba? Gutom na, gutom. Ay, nang barangay diri are. Uy. Ay, disco diri niya, pre. Lagi. Sayo ka? Nay. Ay, tayo na pa dito ko ligaba. Dia na tama patay. Uy, ubay pag tao no. Mga baligya. Mga kabaro no, na si Uncle Bando. Si Dayang. Kumana ko kami ni Tiyo kaya sa Uncle. May kanag. Ninong naunsa. Ay, ninong din eh. Ninong. Nakusgan. Sinakusgang Ninong. Bago na po ang FB account ba? Wow, Bay, tagpila bay. Tagpila. Bay, tagpila bay. Uy. Bay, tagpila kay ni? Ayan, Tagpila kay ni? Ganaw-gaw. Bay, tagpila bay. kahit tap, Pili mga ayo. hindi pa ibang hatag. Nga naman. Mga kabaro, no, bingkahan diri sa mga kabaro, no. Dira sa microcorporation, paingon ko kornon karon. Lagyan ako di ako bingkahan no sa una, sigo agi diri wala pa ni bingkahan mga kabaro, no. Nya, mo to mga kabaro. Nihayog bingka para init pa dito sa magkapi-kapi dito sa korno, no. Mga kabaro, no, update lang ko. Mga kabaro, na ako sa korno mga kabaro, no. Sa karon
Totoo naman nag-abot niya. Uy! Si Ading mga kabaro. Uy, top. Unsa man na imong gibasa-basa, top. Unsa man na imong gibasa-basa? Kabaro no si Mama. Si Nana Rilin, si AG. Uy! Si Nanag, si Mama. Ma, hi sa kamera, ma. Na, hi sa kamera. Hi. Tess, bisiya ba? Ano nang gibahin-bahin dia? Oy. Oy. Hello. Kabaro na. Sa karon mga kabaro. Asan, Jess? 20 ako. Ay, naku, sa iyo, ang bidaw. Uy. Adere. Tagay ni si Kwan ha, tagay ni Ebel Biligan. Gang. Ga? Og siya, asa. Kanang sa messenger, be. Og siya tinini mga kabaro. Apilo na ko sa. Picture sa uyab. Isa. Ha? Asan mo sa Aw, ate? isa. Tara sa ate, kaya apilo na to na sa vlog si ate. Dito. Oh! Tara ko igsuon na gwapa mga kabaro. Uy, pareha ni silang tulo mga gwapa, pero una po ning isa oh. Hey, apil ka sa vlog ni ha? Ha, hello. Hi, pwede sa vlog. Ang gamot, ang gamot. Ang kamot, pakita ang kamot, ipakita ang kamot. Hello! Mga kabaro no. Si Manang Inday mga kabaro, to pa silang balay no nya. Silingan ako si Auntie Nabil, nadiri mga kabaro, mo silingan ako. Unya, sa karon mga kabaro, nagpalupad ko sa drone sa taas. Nindot king taas sa barangay ng mga kabaro. Yan. Tibok barangay nakita no, grabe, gwapo kayo. Og sa karon mga kabaro, mag-update lang ko mga kabaro no. Mga kabaro, mo ni ang ikaupat ni Nana nga bata mga kabaro. Top. Hi top. Talawan ni nga vlog pag dako top. Og si Ading, ay basa. Mga kabaro ano, pagbalik na lang ko managkot mga kabaro sa nila Papa dito sa taas mga kabaro no. Pagbalik na lang ko diri sa Kukurnon, mabalik na may misis karong pista diri Sa karon mga kabaro no, kining lubiha sa una mga kabaro to naapa ko diri perti paning gamaya oy. Kini diri ko magluyan kini mga kabaro man yung balay mga kabaro. Taas ikog memorable ning balaya mga kabaro no. Nya kini nga lubi mga kabaro kini do ka buhok ng tapat. Magluyan ko diri sa una. Kana diha kini diri banda. Barangay na makita pa na magdagandagan no sa karon mga kabaro di na makita kay grabe nag building among barangay oy.
Sulit na kayo ang barangay diri sa Cocornon. Gwapo na kayo. Nindot og dalan, simentado. Og mga kabaro, no, mag-update man ko og si AG. AG boy. Hi. Hi sa vlog, oy. Si Ading, may pa si Ading oh, di maulo. Ading. Update yung kabaro, no. Kung isikin pa ko di. Mga kabaro, no, si Manang karon man nag-abot kay asa ka gikanang Nagko sa lupon. Lupo ng grocery dahil si Manang daga kwarto eh. Nagwag mo, Jol. Bago mo dyan ni Kwan ni Jomong. Jomong. Nya makbaro no mauli na ako makbaro alas 3 na. Karon na may tabo. Na, madto na ko na. Bye. Nang. Sige. Ayo diha. Oh, salamat. Bye. Bye Lula. Bye Mama. Bye. Nang, bye Nang. Sige. Salamat sa cellphone. Adto na ko. Bye. Bye na ka 28. Onya mga kabaro. Ay, magbong ka diha ah. Top. Hello top. Muli na ko. Kiss ko be. Kiss tito. Dara. Bye top. Bye Ading. Kiss tito Ading. Dali. Kiss tito. Ikaw top, dali. Kiss tito, dali. Mga kabaro, no, mo-update lang ko mga kabaro, maabot ako no. Mga kabaro, niagi ko sa kuwan mga kabaro, no. Niagi ko diri sa may border sa Davao Oriental mga kabaro, no. Kuning number 1 tourist attraction sa Davao Oriental mga kabaro. Pag sulod mo Oriental mo, mas suga pa mga kabaro. Davao Oriental. Naginom ko tubig gud mga kabaro mo to nga init mo kayo. Nya sa karon dili kidaghan og kuno nang hapit no. Kaya adlaw man nga Miyerkules mo nga dili kay sa daghan nang hapit no. Og di sa nako ni putlon mga kabaro no, antay tila ni Parigaw kay naugos mo bunyag sa magagaw. Parigaw. Nya mga kabaro no, update lang ko. Mga kabaro, naabot ako mga kabaro no. Sa karon mga kabaro, gidala ko ni Mrs. diri sa mga kabaro, diri sa Gracias. Kay manihapon daw mi. Mrs. salamat sa libre. Sa libre. Bayad po. Dili libre na, libre dili. Dili, uy. Adi ko palabot yung baon oy. Mga kabaro no, update sa diri sa mo sa Matina Playa na Cebu Massage. Yan si Manok og ang Lots for Liz, Pinongs, Watson. Tingana mi sa Matina Playa mga kabaro no, among kinain. Uy. Kinain. Smile.